Natuma na gyud ang imong gipangandoy. Nakita na nimo ang tao sa imong damgo. Ug karon, In love kaayo mo. Pero gugma na bagid bagyod na. Unsaon nimo pagkabalo sa tinuod nga gugma? aw, kinahanglang masabtan nimo ang kalainan sa nadani ka lang, nakagusto, ug sa tinuod nga nahigugma. Madani ka tungod sa imong makita. Madani ka sa ayang hitsura o linihukan. Pero ang problema, dili tinuod ang tanan nimong makita. So, unsa pud nang nakagusto ka? Makagusto ka dili lang tungod sa imong makita, kundili tungod sa imong gibati. Tingali na ibog kayo kaniya, pero kanang imong gibati muhupas ra na. Dali ra kaayong mawala. Kung makagusto ka, murag makaingon kang, gugma na ni. Pero tungod lang nasa imong gibati. Ug dali ra nang mawala. So, unsaon nimo pagkabalo sa tinuod nga gugma kanang dili mawala? Mubati mo tinuod nga gugma kung kamong duha, buutan, kugihan, ug matinumanon sa Dios. Ang unang Korinto 13:5 nag-ingon, ang tinuod nga gugma dili mangita sa kaugalingong kaayuhan. Pananggitan, kanang nagustuhan kaayo nimong lalaki? Kabalo ka ha siya mo budget o kwarta? Hilig pa siyang mainom para lang malingaw? Unsay iyang plano sa kinabuhi? Makita ba nimong naningkamot siya? O maayo ra siya sa istorya? Kumusta pod ang babae nga pirmi nimong gihuna-huna? Kinsay iyang mga amiga? Maayo ba siya kinaiyan nila? Mutabang ba siya sa iyang pamilya? Kinahanglan, mailhan sa gyud nimo ang usa ka tawo ug nagkinahanglan nagpanahon. So sa dili pa ka magpadala sa imong gibati, hinumdumi, Madani ka tungod lang sa imong makita. makagusto ka tungod sa imong gibati. Pero tinuod kang nahigugma, Kung nailhan gid nimo siya,